Tutok bakatok sa uto padayon ta sa tuwang panaguban, padayon ta sa tuwang paglanog-lanog, kumbati gyapon ta sa pagpahimsog diri sa tuwang programa karon mga takna mga kabisyo my love so sweet halasige og katong uban kanato diha karon nga nahuman na sila ang pagpaniud to hala kung gani aduna kay mga bation nga panakit sa imong kalawasan mo na siya ang imong buhaton alas 12:13 na kining oras gato kanato sa Jesser Marketing ang tigamawg tigapudapod sa Calabo Plus Liniment Oil para panakit sa kalawasan ulo tiyan likod ug lutahan muwagtang sa panuhot suhot katol-katol sa panit pinakan sa mananap ug kagit-kagit arthritis rayuma sakit sa tiyan ulo ug ngipon mupatay sa kuto ug lusa mupakgang sa lamok nga dili makapaak muayo sa mga samad tungod sa diabetes alang sa mga nagpingot ang ilong tungod sa sipon ug alang sa mga kabuhion o dagaton gamiti sa Calabo Plus Premium Rub aron marelax ang paminaw haplase sa pinakamaayo nga Calabo Plus Liniment Oil ang kahibulungang haplas sa pagkaligo isabon ang Calabo Plus Herbal Soap kagit-kagid og pilas wagtang sa medicinal soap nga Calabo Plus Herbal Soap. For more information contact Mr. Calabo Jesse Castro Serenobe sa 0930-973-6009. Hala sige padayon ta sa atuang programa diri karon tutok pakatok sa udto. Kita gyapon ang inyong kauban mga kabisyo my love so sweet. Kini gyapon ang inyong DJ Mike Giling. O kini po ang inyong gwapon Taroy Lumping ha. Kini si Lolo Babaw ha. Kaduang oras naman day po Josab. Ala sige hinyaot nga kamo diyan nakapanyukad sa gyapon sa ato ang tulumanon karon mga teknya og inyong maplastaran ang pagpalagsik sa gyapon sa inyong mga panglawas. Og tuod mayong pagpangiyod to. Ay labi niya katong mga kabisyo hinigugma nato diha karon nga nyaga biyahe no nyaga pulki sa ilang pagpamasyada ha kung budget ninyo mga share guys sa inyo diha ha padayon sa inyo ang pagpanginyabuhi o ay mo kalimot sa pag tumarog kalabo ha para atong resistensya lagsik ba mura man ay sikreto diha ha importante pa sa mahalaga. Katok confession, nata ninyo mga kabisyo my love so sweet. So maliw ko sa inyo ha mga tagsa-tagsang interes sa panukad ni ini ato ang story confession karon diri sa kautuhon. Okay, laing kaagi atong pagasayran karon. So kung mga gusto mag-share sa ila mga kaagi sa pagigugma, pwede sad ninyo na siyang i-message kanato diri sa Katok Confession nga Facebook page. Like and follow lang ta ninyo ha. Ita maglangan aniya na ato ang Katok Confession. Hello sa mga naminaw sa tanang nagabasa ni ato ang confession. Anyway, tago lang ko sa pangalang Mr. J. 25 years age. Nga lumad nga taga Bugo. Actually, wa jud ko'y plan nga mo-confess. But di jud nako mapugnan kay sakit kayo. Every time nga maguna-una ko niya, that's why gibuhat nako ni para pod maibanan ang gamay nga kirot sa akong dughan and ma-inspire sad ko sa kanta sa December Avenue nga murag igo jud kaayo. Huling Sandali ang title sa song. Huling Sandali ang tirada din niya ha. Taon to dibe kana ba tade? Huling pangalan ng tawon ni si Huling. Unang huling pag-ibig, Willie Garte. Wala pa tayo naka-download kabisyo. Pero dugay na siya, no? Sige, tanawon nato na siya, no? Sige lang, mag-download na tayo niya. And ako ning sugdan na akong experience about ni siya sa kuwang uyab or ex na siguro nako. Anyway, aniya na ang ako ang confession. Alright, so maliog ta mga kabisyo my loves ha. O to, pabati mo ha, katong mga gusto mag-share sa ilang mga reaction paper. Sige, finish or not finish unya paguman sa ato ang kaagi nga pagabasahon ani diri karon. Anyway, I have a daughter and a son. Married na sad, but bulag sa akong wife and naa sa ako ang duha ka kids. Akong ex is 31 and she have kids pod and separate sa iyang ka live-in, but she's not married.
Alam nga, nag-live-in pa man gani. So, pasabot, pag inyo namin nyo. Kung minyo na lulubaba, Kuha niya siya. Kining live together. nagkailami through sa FB and nagka-chat and nag-meet. So, I know her about ana nga mga kahimtang. Kailan na jug ko niya, but ang naka-diferensya kay wala ko nagpahibaw sa ako ang status kung unsa ko. Ang iyang nahibawan is ulitaw ko. Mo lagi. Magkaulitaw-ulitaw. Tapos pag tingtugaan niya, medyo di na taon makaya kay dugay-dugay niya gitaon ta. Bulagan yung kanyang kahimtanga. Dapat sa sugod pa lang, dawat ni mo, single dad ko. Kanya ba? Hindi man naman niya kayo karon. Dugay na kong wala mosulod og mga ingana kay mahadlok lagi ko kay natagam ko nga sayo kayo ko nga naminyo unya wala ra po di ay. Ako untang gusto mag-focus na lang unta sa akong mga kids. But sad to say nga tao ra ko. Masayop pod. Nagka-uyab jud taon tuod ko. Dugay namong chat and kita but blind kaayo siya sa tanan. Unfair jud kaayo niya para sa iyang side but na in love ra ko kay tao ra ko. That's why mahadlo kong muingon niya sa tanan bisag bulagan ra ko niya. She is a perfect person para nako. Nga wala jud nako makita sa kong kanhi nga ex. Daghan kaayo mig mga memorable moments. Sa kami pang duha, ang laag, tapos sa mag-zipline, sa Tugbungana Farm, uguban pa. You know guys, nagdugay jud ang among relasyon. Iabot jud og 1 year but blind ra jud kaayo siya sa tanan. Dugay din ang 1 year. Mabura kay niya eh. Mabura kay niya pag mabulagan ka. Tawagan niya. Honest kayo siya nako but sad to say liar kayo ko. Every time nga makita mi murag mag-guilty jud ko ba. Di niya siya ingon nga basta lang ka mag-guilty nyo. Konsensya niya gayon sa imo ha. Gabaan jud ka do. Gusto ko motel niya in person but di na ko kaya. Nay one time nagubog-ubog ko. Pagkakita namo para matel jud nako niya ang tanan but daugon jud ko sa kuang gugma diya kaniya. Murag di jud nako kaya nga mawala siya. Pinakalit kanako. But one time nakarealize ko nga mas maayo nga ma-distance ko niya kay if ever man nga mahitabo nga magbuwag mi, di kayo siya affected. Di ko gusto nga masakitan kayo siya kay di na ako kaya nga mag-suffer siya tungod nako. Nahibulong kayo siya nga lahi nako. Di nako magparamdam. Niya atong mga tayma. Until naabot og 1 month nga wala nako paramdam niya. I thought okay na ang tanan but believe kay ko kaniya. She forced me nga ma-okay mi nga ma-fix ang amuang relasyon. Daghan kay kog excuses niya para maiwasan lang jud nako siya. Even sakit kaayo sa ako ang side. Mura man kag badji. Pag ikaw pa may badji dong. Layo ka na tapos pagod-gukod. My God, you're getting in my nerves. Gilab jud kaayo nako siya but gitimbang-timbang nako ang akong kagalingon nga para dili mapiktahan. But nasakitan jud ko sobra. Grabe nako kabakakon gibuhat nako tanan nga bakak para maiwasan nako siya. I know sakit sa akong side but I know this is the right thing nga ako mabuhat para sa among duha. Kaya kung i-force nako ang akong feelings niya, daghan jud kaayong mga bad nga feedback. Ilabi na nga kasal nako. Di jud na mausab. Mao mo ask ko ba, sakto ba? Ko sa ako ang gibuhat? Love kay nako siya. Di na ko siya kayang biyaan. But kung
Akong gibuhat ang tanan para sa ikaayo sa iyaha. O wala na ko mahimutang. Gitel jud nako niya tanan ang tinuod but wala akong masayop. Gibiyaan ko niya. Og ni-respect ko sa iyahang desisyon. I know nga padong ra jud sa wala nga mo ang relasyon. That's why karon nagmahay kay ko nga nakapasakit kaayo ko niya og maayo. Og sa nabuhat na ako nga mga bakak sa iyaha. Love kay nako siya but sad to say nga wala na ang tanan. Karon sakitan pa jud kayo ko but I miss her so much. Gusto ko muhag niya og muhimo og paagi sama sa pagluhod asking for forgiveness. Na bahala na. Di na mi magbalik basta mapasaylo lang ko niya. Og tao rasag kong masayop sad. Makikita ka niya tapos muhangyo ka niya kapasailuan niya tapos balag di mo magbalik. Niya kung bakakon, di ba mamugos ka magbalik mo. At ikon pa kanyakin sudad na ni City Pajod, ha? Sa pagkakaron, alone ra ko og di pa ko ka move on. But if magtanaw ko sa duha na kong mga anak og moingon ko sa kuwang self nga sorry mga anak. Nakasala si Papa. Promise. Di na ko matintal. Sabay ko sa ilaha og pagtulo sa kuwang luha. Sabay ingon sa kuwang kaugalingon nga mag-focus na ko diha kanila. Lisod ang iyang kaagi lulubaba no, nangita ra gini siya og taong mo comfort gid tuod sa iyahaba. Napa siya katapusang mensahe dinhi. Message na ko para nimo if nakabasa ka ani, sorry. Okay, sa iyahan na ning karelasyon tuod no, iyahang ex. So mo ko to iyahang confession. Mga kabisyo, my love, so sweet. Sabay ma-share ninyo mga reaction paper diha karon diha dapita. Pwede mo mag-comment sa ato ang Facebook Live DJ Mike Ling. Hala sige, padala lang mo sa inyo mga comment reactions ng uban pa 0917-509-5493. Pudusab niya ato ang text line number. Pwede mo mag-message diri ka nato sa iyahang pangutana kung sakto ba iyang gibuhat. Of course, dili gitaw na sakto. Dapat sugod pa lang ning tug-an na ka. Diba? Masabta man siguro niya labi na kung ganing pakita gini mo imuhang pagka maayong tao. Pero kasagaran sa mga babae di gid kala mapatol og mga single dad no. Unless kung kana siya nanapod sa anak may problema, pero pag dalaga gani di gina sila musukol or mo makigrelasyon og single dad. Diba? Anong managinot man ko sa imo. Ayan lang una, managinot man ko sa imuha nga pwede man ko makigrelasyon og sama na akong ulitaw pod. Diba? Anyway, di man po na sila muduol po sa mga lalaki. Ang lalaki may muduol sa ilaha. So, ang ilaha na lang, mo-verify na lang, minyo ba ka o naiuyab? O single gyud? So, single lang ha? Oo, tama bitaw niyang inganya nyo, na patikatik lang ng uban. So, mo niyang kamudya po siya, dapat usihon gyud ninyo, sa sugod pa lang. Kaya lisod niya maahat niya mo ba? Maahat mo sa inganyang style niya, tapos nasa huli niyang pagsisisi, kay tungod na kuan niya, nabuntisan niya, na pangkanyan niya. No. Di mo raga makasulti na lang siyang kaugalingon. Na naman eh. So, padayon lang niya. Atay may mo anye. Oh. So, mo niya kini mga single dad, single mom, mo ni sila mga tao nga sakitan o tinuod nga maglisod og pangita og taong muhatag sa nila tinudan niya nga gugma, no? Makigrelasyon manggay na sila, makigrelasyon na sila og tinud-anay, di ba? Oh, pero na may uban gud sad tuod nga inganyag wa pagyapon na human sa ilang pagkaulitaw bisag na niya mga anak. Maglisod ta og pamatuod ba kung tinuod ba nigdili ila ha, di ba? So imo gyapon ikaw babae dapat susihon gyapon sad nimo siya, no? Di gyapon ka magtirag pasagay diya. Unya kung ikaw pud lalaki, kung dili pa ka sure sa iya sad, ang imo tilaw-tilaw lang. Kunta-kunta hapon. Ano na pud sad gyapon hantod kanu sa kumundang ani. Pila na edad nimo? Di ba? Kung kaya pa sa buntuhod, sige, kumbati.
Oh, pakuan tawagan niya kini mabot man gyapon yang sumul nimo diya. Nya tapos kung galing masinati na nimo nang nga niya murag kapoy niya kayo, murag ubay-ubay niya pud sab sila no. Nya dagang kag nabuntisan, amrisi jud taong ka. Ha? Wag mo unyong si mo bisag isan siguro anya sa ila no. Nga manawag nimo mo tabang nimo galing magsakit ka kay nato ni balan ako may kiling nato isa ka tao nga dagang kasing nabuntisan mula Luzon, Visayas, Mindanao. Ang dami masyado. Pero mura jud siya gwapo. May lang gid siya kayo manulti, may lang jud kayo siyang pabulatik ba. Oh, nya karon nakapabuntis dagan niya sa mga anak, mura po siya sama si Ramon Revillad, Senior, may dato jud kanyo. Ha? Wala pa diyan daghan pa imong anak diha, mabuhi nimo na sila. Masustintuhan nimo. Kung wa jud diyan mo, bili sigit kay nimo gid. Sure kay nang inganya bitaw. Lingaw-lingaw la ka nagpa huling hayo ko si mong kagalingon og nagpa moral ka og taman. Ha? Kutob sa imong makaya imuhag yung kuan lami lahi ra jud kayo niyang naabitaw ka sa tamang tao na magmahal, magalima sa imuha. Murag kabaw. Mag-alima. Kanya mag-comfort gud nimo ba no? Maghatag nimo og maayong panimalay. Di ba? Pag uli ni mo, yung misis, mong anya, kompleto mo. Malami kanyang inganyang kasinatian gid taon ba? Wala gid na napabilan sa uban kay ang nilang ginapas bitaw luwas nung panginyang nilan. So lumilipas lang man yan. Lilipas rin yan. Ha? Pero kamo niya balan magigawa niya dako naman bitaw pusad mo, di po na mo parinti. Kanya-kanya tas kinabuhay ni style yan niya. Ha? Tama ka diya Lolo Baba, pero tama na. Atuan ng buhaton ng ato ang pagbalagsik sa kalawasan. Importante sa mahalaga. Niyata mga kabisyo my love so sweet. Panghaplas ta. Oo, sa ato ang angelic relaxing roll kay base niya kabuyon ka diya o na-stress pug ka sa nga ng klaseng pagbati kay nainumduman nimong lalaking pasakit sa imuhang walay puangod. O nang manghaplas ka diha og angelic relaxing roll para mawala ang stress nga feeling, ma-relax ka diha kauban ang angelic relaxing roll kay manotsuot ang kanindot og soothing effects niini sa peppermint og lemon scent sa angelic relaxing roll. Banan pod sa ato ang Calabo Premium Rub alang sa pingot nga ilong hubak og stress nga paminaw mag-Calabo Premium Rub ka na. Blue o pink ang color ana sa mismong sulunan mga kabisyo my loves no. Gagmay lang na siya pero gamay pero mambutang nimo sa mga bulsa. So nindot kay gid tuod sa tanan. Anyway, sige og kato mga gusto magpalig-on nga kumpleto sa katibuk ang resistensya no. Oo, so better magtumarta sa tuang Calabo Herbal Capsule kay dako kay siyang tabang sa mga sakit. Inom og tumar sa Calabo Plus Herbal Capsule with garlic ug sa Calabo Plus Herbal Capsule with mangosteen apan mas epektibo ug mas maayo kini nimong ipares pag inom 3 times a day. Ipares lamang ang Calabo Plus Herbal Capsule with garlic ug Calabo Capsule with mangosteen ug wala kay angay kabalaka. Kay purong herbal kini dili makadaot aprobado sa FDA ug halal certified. Nahibawan nga ang Calabo leaves, oregano leaves makatabang kini sa pag-reduce sa risk of atherosclerosis, heart attacks ug sa strokes. Makatabang usab kini sa pag-energize ug rejuvenate sa body, beneficial in detoxifying body, aids in digestion, boost immune system pod usab no, and speed up metabolism, aids in speeding up metabolism. Ug makatabang sa pagprotekta against bacteria that can affect skin and gut. Sa dugang pang impormasyon no mga bisyo my loves, kontak lang mo 093097360009. Kini ginama sa Jester Marketing. Okay. And Calabo Herbal Food Supplement kauban ang mga produkto pa nato diri nga ang inyong pilion. Calabo Plus with mangosteen, Calabo Plus Capsule, Calabo Plus Liniment Oil, Calabo Plus Premium Rub, Calabo Plus Herbal Soap, Angelic Relaxing Roll, Angelic C with Sodium Ascorbate nga Vitamin C, Calabo Plus with garlic, Calabo Plus Herbal Coffee Original, Calabo Plus Gold, Herbal Coffee with Maca, Charisma Beauty Soap o Charisma Kojic Soap. So pili lang mo ana no, unsa inyo ang gustong paliton o gusto ninyong gamiton. Anyway, padayon ta sa tuwang pagpaligon sa panglawas, duyog gyapon sa paglanog-linog sa programang Tutok Pakatok sa Udto.